Hi, Mommy! Yan, dili na kiligon siya kung mga banat ni mo eh. Nakapansin ko. Kabibo ba, laban ni mo oy. Palihog lang, laban ni mo oy. Palihog lang, laban ni mo oy. Alright mga day, no? Palihog lang dyan. Time check. 12:09 noon na, no? Palihog lang dyan. Humanamig kaon. Kaya, pakita na ako sa shade sa whole lip tint. No, bongga kayo, no? Lakas makagwapa lang. Muna siya ang Lovely Cosmetics Water Tint Shade Unbothered, no? Kaya nga na kumudron mo rin. Oy, paki! Ano, may toucher lang. So, nangakon may sa mga inasal niya. Kauban ako si JJ. O si Rona. Alright mga day! So, pila ka rin sa nakurot ni Rona, chismis. Day, wajud ko'y gana ni kaon mi day, wajud ko'y gana. But, marag kalima dyan ibalik ang waiter day. Yung kaya marag standby lang ka dyan, abi. Palihog lang, marag dara ka, chill lang ka dyan sa kilid. Marag huwat-huwat lang kag, marag Kuhitunti ka. oo, ano marag isa na ka, marag makuha ka sa tingin. Ano tang marag alina dire, marag usab gyud what mo na. Yalahi si Rona kumukha ng mga inasal kay mura na bitaw. Duha na kabuk chicken oil na hurot gani ha. Grabe gyud, nagbasa-basa gauwil gani hang rice ng Day, manok. nagbaha gyud day, nagtubod to ay, nagtubod-tubod gyud day. Naglunop gyud day, naglunop gyud akong plato day. Orange is life gyud day as in. So karon mga day padung me, mangita mig pharmacy kay labal gyud kong ulo, murag book on. Chismis lang gyud. I need my drug. Chur lang. Because your love It's my drug. drug. Hashtag ka siya. Ana kay lahi man jud inyong auntie kung maglabad ang ulo kay mura bitaw gyud pugaon akong utok char lang. Oh, ya mo gawas. Gamay rang mapuga. Char lang. Basta mura jud labad gyud kay nga murag ambot na so kailangan na jud ko mo adto yung pal kog Advil. Nya sa buton siya galit mga day, so marag kanan sis. Kaputon si ante niya. After then may mukuha og tambal mula hosme sa Chinese cemetery diri sa Bangkasi ba na? Or basta dito. Dito gyapon namin disbutuan kay akong mami diri man gilubong no ako namatay ba akong mami tong grade 2 pa ko mo nang sa kalag-kalag vlog wala kay kun wala na ko siya na visit kito mo San Luis pero karon before ko mo larga og Cebu kay karon man ko mo larga bisitahon gyud ako mama no. Yes mga day, so sa wala man ka nakabalo mga day, ato may Chinese cemetery kay naay lahi nga Inchikwakang si Muni day. Naa siya lahi nga pagka Inchikwakang day, yang mama Inchikwakang. So ato may sa Chinese cemetery kay dito siya gilubong. Di lang siya halata ang pagka-Chinese sa Oo, day kay marag dili halata pagka Chinese pero halata ang pagkawakang. Alright mga day, while waiting, ipalit si Dry o Advil, no, namin din sa gawas parmasya. Magigchika ko nga ron kung kamusta iyahang kalag-kalag, no, sa pagbisita niya sa iyahang mga loved ones nga ni Kuan ni migrate na sa laing Kuan. Dito lang day kay nabother ko kang kuanjay. Na-bother ka sa unbothered. Nabother ka sa unbothered. Oh shit, nasa na eh. Ano sa ni mong naong? Rog bunakid day. Bunakid day, bata nga laban day. So akong kalag-kalag day, nangita dyan ko mga kalag day. Maragay na siya. Nangita dyan ko kalag mga ng point. O niya, sa'yo dyan ko atog menteryo day, kaya nag-unboxing dyan ko mga lungon dito day. Nag-unboxing dyan ko mga lungon ng mga pansyon day. Magay na siya ang main goal for that night. Pero, kaya ba taong day, sure kung makarelate gid mo ana day sa kadaghag-daghag mga tie shit dira sa cemetery day. Yes, oo. Maglisod na kag-locate day kung ahara sila day. Oh. So murag ikaw baka murag oy uncle, auntie naman mo hands up kuno be kasalang. Magkita-kita sa inyo. Murag okay, Dominador channelan, hands up. Shout out on ko sa mga nag-manage sa mga cemetery day no. Kanang pwede magitana mo mag-create bitaw og kanang app or kanang murag TV diha nga pwede bitaw i-search kita ang mga pangalan day. Na pag-search mo kay ping siga siya day, marag spotlight yung mga ano gito siya day. Kung tanan ako nakitaan ba nimo sila? Nakitaan ako sila day, in fairness lang no. Pero ang uban gid day, wa gid ako sila nakitaan day, pasayloan ako shout out sa mga auntie sa mga uncle nga wala ko nakitaan. Mura mo nang gikuan. So ang na mga kandila nga designated sa ila day, ni adto nila yung sa dakong cross day o GJM na lagin ako day. GJM na gina ko marag guys, this is for you. So nakapalit lang siya ng Advil, padung na mi sa Chinese cemetery. No, mainom sa Advil kay murag ak-ak buak
Ak buak gid kay ako ang pulo ron. Hashtag buak. Buak. Sana all buak. Sana all buak. Buak. Nag-aapas pa ka na sa Facebook no nga makita nimo ko kinsay gi-add og friends sa imong friend. Oh, kana. Ano ba, Grona, Is added. now friends with Ana Gang Munich. Ako na gina mo comment og buak. Buak. Apil ko sa mga toxic na mga Kuya, friends sa wala Facebook. gilapas sa takuya. Nanami diri sa Chinese cemetery. No, yan nagpalit ko og bulaklak buak. O kandila o posporo. This is for my mommy. No, kay panagsara kay kung makabisita sa iya ha. Kinanabig si buo niyang ante. So muna siya, palit kong bulak para sa iya ha. Laban. Karon muna ni, no, ibisita na nako ang mama sa inyong auntie Kadayers, no. So mo ni siya. No. Hi, tita. Hi, mommy. No, mami, oh, gwapa na kay inyong imong anak. Nakakuan na, color ng buhok. Oy, di man ni masulod. Kawaton ra ni. Di pangitaan gyud ni pagi day. Mommy, you catch the flower. Try lang. It's a 1 to 3. Okay! Daghan gi kay Kadayers bitaw mga utana kung asa akong mama ana bitaw kay wala ba ya ko'y mama gi-flex sa akong channel. Si Papa ra gid permi. So mo ni siya no, si Mami namatay siya tungod sa breast cancer tong grade 2 pa ko. So mo na siya nagdako ko nga wala joy mother figure. Pero di mag-goal kay akong ate man jud pud ang nahimong mama nako. Nya naman pero gyud akong papa. Ana jud niya akong papa naminyo siya otro tong grade 6 ko, you know. So, may gali happy na pud akong papa ron. Nasad lang ko kay wala mo kaila sa mama sa inyong auntie Kadayers na grabe gid kay ni siya kabuutan niya. Akong mama kay kana bitong chef siya. So, maayo kay siya muluto na siya mga catering services, na may restaurant sa una. I hope na proud akong mama kay muhang anak, gwapa na kaayo. Sir lang, vlogger na siya, shout out. Kang mami gid mi nagliwat sa mong batasan. Kay kabalo ba mo sa akong papa, grabe ka hilumon. Iguro mo yung okay, yes mon. Mo na ba akong papa. Yung si mami, kay, grabe ni siya ka-outgoing. No, kadungog ko tong kuan pa daw siya, tong bata pa siya kay mukatkat gyud siya gate para makadisco lang. So kabalo na mo asa miniliwat. No? Ako sa'yo. Di ka focus sa akong prayers dire. Kanang bitaw nasayangan jud kay ko. Kay wala siya chance makamit kang Pepa. Mobi ginaihang first apo si baby Pepa no ya. Ambot lang hinaot tag ipaila-ila gid si. Pero gusto jud ko nga Bid on ate Maymay. Oo, gusto ko dalon ni Ate Maymay si Pepa dire kung na po i-boats Pepa. No, kaya para mo makakita siya nga mo niyang lula. So, confirm passengers sa Philippine Airlines ng flight PR2P2394 born for Mactan, Cebu. So hi mga Dino, palihog lang jud. Today is November 9, 6:15 PM. Ya, Sabado karon, ya karon namin sa merkado uban akong crush. No paghay no, og si Raybert palihog. Hi no. So karon mga Dino namin sa supermerkado no, kay crave may daghan kay pagkaon niya karon. Kay ang among table wala lang gid gihipo sa ilang basura. So shout out ka ako yan pakaon sa iyo itulon sa iyo tutunlan yung tilaok ko pansak diha. So unsa man ang imong gi-crave oy? Aside sa ako ha. Grabe sa imong gi-crave. Boy, gusto na ko makaon pero okay balon sa kanon. Ako lechon gyud. Isa gyud na sa akong gi-crave lechon gyud nga walay paminta. Ramen si Raybert. Gusto ko mag-ramen, gusto ko daghan ko'y kanon jud. Nya padung di ay si Pepa og sa Timaymay kay dire pud sila mag-dinner. So hinaot untang mang libre siya. Sure na. Yawa kabuutan na ninyawa. Buutan kay kong crush by shout out ana no nahago akong crush og hindo. Kay kanang mga animal dili ra kabaw mo labay sa ilang basura nga baho. Sabat diya uy. Kulang nga sa imo. Medyo Sasab ka 1/4. Uy, ikaw ba yan dapat i-chop-chop diha? Haba uy. Tapin. Tapin.
bisitahon sa nako ang ako ha. May ako ha. Gigutom na ikay ko mga day, ganiha radyo ko nag-crave og lechon niya. Karon kay mukha na gid ko. Siya ako magtubok sa gutom. Eat your own kind. Oh, ikaw man gid dapat, siya man dapat nag-chop-chop dito. Tinga ko naka-crop top naman ilang baboy ron. Naka-anti para pag ilang baboy naka-eyeglasses. Samok ko na baka na ako. Grabe daw ang feeling mga day nga mas lami gihapon gyud ang akong katapat kisa sa sudan. Boom! Parang neneng B ang kanyang katawan. Ngayon dili na like kiligon sa akong mga banat nimo nakapansin ko. Eh, Diyos ko. Kiligon pa ka nako? Should. Kiligon ba siya? Ako lang check up ba kung kiligon pa ba siya na di na. Mga day, ang amo ang sauce kay suka nga pinakurat. Ang amo ang sauce. Akong gi-order de kay Curry Laksa. Ano siya? Sirila, guys, pasta po siya dahil. Nasa shrimp, yes, nasa shrimp. Yan na po siya. Ambot asang boiled egg gibutang giscam ko. Boy shit, nagi duha ka boiled egg sa picture. Isuya madeds kabalo ko gikan na jud ko nagkaon og lechon sa bukid pero way pake. Road to Tamboknes sa ganyong ante. Palit pa ko niya daya. Dos man ko palit. Hello! Palit mi sa Ali Mango. Okay, mo man siya sikat pod nga drink di sa supermerch. Eh natagawan ko kay papel nang ilahang kuan straw. Abi na ko katong rice nga makaon nga straw. Dili di ay. No, in fairness, laban jud naka tabang gid sa mga turtle dito. Alright. Kami apag lang may mother ko ka. Lami ra gid ang paglangoy, piyong-piyong gid sa langoy, gi-feel gid nilang tubig. Okay, ganahan ko aning papel nga straw kay wa ko masuyop. Nakatabang lagi ta sa turtle pero kita mura pwede. Kita po lang mabuang diri sumuyop. May mga turtle ay lami na maglangoy-langoy. Unsa may order nimo pipa? Ha? Si may orderan nimo, chupon pa rin mga ulul. Chupon pa rin! Mga ulol! Okay. Ay, anak,